Kung himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma, na wala'y katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Kung himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ang puno sa gugma, na wala'y katapusan. O Diyos, awit ko ang gugma mo. Diyos ay gugmaon sa tanan, gusto kagdagulo si Paulo halan. Ang tanan mong gugma, pinatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Hello mga kaigsuunan, mga amigo, amiga. Daghang salamat sa tanan nga gihatag sa Ginoo kanato. Luyo sa mga panghitabo karon sa kalibutan. Kanina usab si Pastor Rudes. Ani ako YouTube channel. Idasig ko kamo aron nga padayon kita nga mosalig sa Ginoo. Ilabi na niining mga kahigayunan karon sa kalisdanan. Ang gubat sa Ukraine o sa Russia o atong padayon nga pakig-away niining mahal na kaayo karon nga mga palitunon. Asa man kita mukuha og kusog, asa man kita mukuha og hinagiban, proteksyon sa atong kinabuhi. Mo kana atong mga pagahisgutan, mga kaigsuunan. Kidasig ko kamo nga magaampo kita alang sa kalibutan, sa atong pamilya ug atong tinguhaon nga mahibaw-an nato ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. Tabangan taniya, dasigon taniya. Ug ako kamong gi-welcome niining Cebuano version na atong pagwali, Bisaya version. Mao man gid na ato ang pinulungan. Sanang mga Bisaya, mga Cebuano, asa man mo dapit sa kalibutan, ako kamong gidapit nga kuyugan niyo ako aron nga malandong kita sa pulong sa Ginoo. Una sa tanan, magaampo kita. Amahan namo nga Dios, nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw lamang ang among gilauman, gitahod ug giyukbuan. Kay ikaw ang magbubuhat kanamo o Ginoo. Ikaw takos nga pagasimbahon, pagadayigon. Kay gitagaan mo kami og kinabuhi. Kinabuhi nga hatag gikan kanimo Ginoo. Ang tanan nga naa kanamo, hulam namo gikan kanimo. Wala kami mahimo Ginoo kung wala ikaw. Ang among kaalam kahibalo, dili gayud kini. Mulangpos kung wala ikaw Ginoo. Nangayo kami og pasaylo sa among mga sala. Pasayloa ako Ginoo sa akong mga sala. Limpyuhi ako, gibasulan ko ang akong mga kalapasan. O akong gihanyo ikaw Ginoo nga pasayloon mo sab ang akong mga kaigsuunan o mga katawhan nga naa sa sala ug kalapasan nga makita nila Ginoo ang imong pagmahal kanila. Ginoo, salamat kaayo nga imo kami gitagaad kinabuhi. Salamat kaayo nga pamalandungan nimo namo ang imong mga pulong. Pinaagi sa imong gahom sa balaang espiritu, tabangi kami Ginoo nga masabtan namo kini. Huwag tanga ang gahom sa kadautan, gahom ni tanas para gubon ang among pagtuo pagsalig. Ginoo, ikaw lamang among gisandigan gilauman nangitno namo nga Dios. O Dios,
salamat kaayo sa matag adlaw imong gihatag kanamo. Ug karon nagaduol kami kanimo Ginoo, nanuktok sa imong gingharian. Isip usa ka tawo ug nilalang. Nagaampo kami sa among isig ka tawo nga naa karon sa Ukraine Ginoo. Amo makaigsuunan mga magtotoo o mga katawhan karon Ginoo nga nagaanto sa kasakit sa gubat. Among giampo Ginoo nga ilang mga kagul-anan mahimo kining malagpasan nila Ginoo nga mahunong kini Ginoo nga gubat. Iampo namo Ginoo ang Russia Ginoo nga hikapon nimo ang kasing-kasing silang presidente ug mga kasundaluhan nga makita nila ang paghigugma Ginoo ug kinasayod kami nga wala gay madaugon niining gubat. Ang gubat Ginoo makita lamang namo ang mga kasakit ug kamatay. Ang Ginoo ikaw lamang Ginoo among gilauman nga mga proteksyon sa among makaigsuonan o mga katawhan sa Ukraine Ginoo nga maangkon nila ang kagawasan ug kadaugan niining tanan. Ginoo among giampo nga ikaw Ginoo ingon sa imong mga pulong madungog namo ang mga gubat, kagutom, pangapatay kana mga signal lamang nga ikaw Ginoo nagpahibalo ka namo nga ikaw mobalik apan wala man kami masayod kanu sa akin ni Ginoo apan kami andam busa niya kami na maminaw magaduol kanimo pinaagi sa imong mga pulong para mahibaw-an namo ang imong kabubuton. Panalangin ni among pamilya, mga mahal sa kinabuhi, ang among trabaho, ug tabangi kami Ginoo nga mututok diha kanimo nga among gisaligan o gilauman. Kini tanan akong giampo sa ngalan ni Hesukristo nga maluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, welcome kamo sa atong pag-sharing karon sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagkahisgutan kini ang usa ka proteksyon o armor o hinagiban nga ihatag sa Dios kanato para mapildi nato ang atong kaaway. Kaya niya kita karon sa malisod nga panahon sa pakig-away ug kini adunay dako kayong kahulugan sa gisulat ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon nga unang mga Kristohanon o unang magtotoo sa tuang Ginoong Hesukristo. So isip alagad sa Ginoo o anak sa Dios, anak kita sa Dios, nga niila kita sa Ginoong Hesukristo, binuhat kita sa Dios, atong lauman nga dunay dako kayong espirituhanon nga nagiban nga ihatag ang Dios kanato sa pakig-away. Dunay war, dunay gubat. So dili lang kini karon nakita nato sa Ukraine o sa Russia nga gubat nga physical, apan dunay gubat nga pakigbatok nato sa atong kaaway nga si Satanas o ang kangitngit nga gahom nga mao gayoy gusto nga muguba sa kinabuhi, sa atong pagtuo, sa atong pagsalig ug mubugnaw sa tuang kinabuhi. Karon mga igsoon, basahon nato ang pulong sa Ginoo ato makita sa Episo kapitulo 6 versikulo 10 ngadto sa 18 ug kabalo ko nga kinyo na siguro ning nadungog sa mga wali o nabasa na ninyo ni sa Biblia ato kining pamalandungan ug balik aron nga mapalig-on kita mga kaigsuonan ko, mga mahal ko nga mga kaigsuonan, asa man kamo makita niini. O Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 ato makita. Episo kapitulo 6 versikulo 10 ngadto sa 18. Ato kining pagabasahon sa maayong balita nga binisaya. Ningon pa dinhi ang hinagiban nga espirituhanon. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagkigiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isurob ninyo ang tanang sa kahigayunan aron kamo makaadto sa gubat nga ihatag sa Dios kaninyo. Aron makasukol kamo batok sa malimbungong buhat sa yawa. Kaya wala kita makig-away batok sa dugo o sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kangitngit, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom o sa mga daotang gahom
nga nagmando nining kalibutana sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan nga magamit ninyo batok sa gahom sa kadautan aron nga inyo kining makuha gikan sa Dios. Inig abot sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo gamita ang kamatuuran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pagdait ingon nga inyong sapatos, dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang pagtuo, kay pinaagi nini mapalong ninyo ang tanang nagasiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ugay katulo, mao ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo ug gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug paghanyo kamo sa espiritu pinaagi ug tungod niini pagbantay kamo lahutay gayon ug pagampo kanunay sa tanang tibuok balaang katawhan sa Dios. Ang pulong sa Dios nga atong mapamalandungan karong makagabihon o higayuna makaigsunan asa ka man adlaw man diha sa imo o diri gabi ug asa man nato kini mapamalandungan. Mga kaigsunan naa kita sa gubat. Dili lang ang atong nakita nga ang atong pakig-away kani atong makita nga physical na missiles na mga pinusilay kana siya physical nga pagkipagubat. Apan luyo ni ana dunay gahom nga sa kadautan nga giingon ang atong apostol Pablo sa mga katawhan sa mga Episo nga dunay dakong pakigubat nato, spiritual war, spiritual nga pakigubat, pakigbato. Unya kini nga gubat nagpahayag sa atong kaaway nga mao ang yawa ug ang makangit-ngit nga mga kapunuanan nga mao sila hinungdan nga adunay kagubot. Puta na nga adunay mga pangutana. Narumdum ko sa una, mahunong ba ang kagubot? Dunay nitubag nga ang kagubot dili gayud mahunong samtang anaa pa si Satanas. Kay siya mangita og pamaagi nga maimpluwensya sa unahuna sa mga katawhan. Mangita siya og pamaagi nga malinglang ta, maimpluwensyahan niya ang gingharian, ang nasod o ang usa ka leader aron nga kung unsa tong naa sa sulod sa leader maimpluwensyahan sa gahom sa yawa o sa kadautan sa kuman sa demonyo. Mao na nga munay mahitabo adunay kangit-ngit gubat nga mga panghitabo nga moguba sa kinabuhi. Dinhi giingon ni Apostol Pablo, pahinungduban ko kamo ug tagaan kamo hinagiban, proteksyon. Do na kitay proteksyon nga ihatag sa Dios kanato sa atong pakig-away. Diha sa atong kaaway nga mao si Satanas o ang demonyo nga muguba sa kinabuhi sa mga katawhan. Usahay mingon ng mga tao, tinuod ba nga na adunay yawa, adunay demonyo, adunay kadautan, nabay dautan? Maigsoon, kung walay dautan, wala yang mo'y demonyo, wala sila. Nabay tawo nga makabuhat sa pagpatay nga grabe. Makita nimo na ay parihaan ang girip nga usa ka 5 anyos nga bata, girip gipatay. Unsa man na nga buhat? Kanang mga karumal-dumal nga mga krimen nga ato makita. Sama niya mga panghitabo karon nga ato nakita. Kana dunay nagapaluyo nga nagakuman sa hunahuna sa tao. Kay ang ato ang hunahuna mao na say kontrolon sa demonyo, mao na say punan
Ay mo nahuna, mo puy-an sa demonyo kung dili na siya tagaan atong pagtagad ang pulong sa Ginoo. Nga makahuna-huna kag dautan, makabuhat kag dili maayo, dili nimo magamit ang hinagiban sa Dios. Muna nga gingon diri sa usa ka apostol nga sa katapusan lig-una ang iyong kaugalingon sa pakighiusa pinaagi sa Ginoo, sa Dios ug sa iyang gahom. So sa pakig-away, kinahanglan nga makipaghiusa kita, makipagduyog kita sa Dios sa pakigbatok sa atong kaaway. Muna nga kung makita nimo ang sa Old Testament sa mga unang makatawa, parehan ni Joshua, parehan ni Moses, sila ni Abraham, ang unang mga katawhan sa Dios, sa dihang makipagbatok sila, parehan ni David, ni Haring David, nga nakig-away ni Goliath, mutawag sila sa Dios, nakipaghiusa sila sa gahom sa Dios para madaugon sila. Muna nga importante kayo nato ang pagduol sa Dios, pagduol sa Ginoo sa mga panahon nga dili na nato masabtan ang tanan. Unya, ang problema ro ginani kay kanang moingon kay kag misgot ka para sa Ginoo, kuhaw na sa demonyo, gubo na sa dautan, mangita sig pamaagi para nga dili ka makapukos, ma-destroy ang imong kinabuhi, maguba ang imong pagsalig sa Dios. Sa katapusan, makipaghiusa kita pinaagi sa gahom sa Ginoo. Isulob ninyo ang tanang hinagiban o proteksyon aron kita makasukol sa gubat. Isulob nato ang ihatag na proteksyon, armadura, hinagiban nga ihatag sa atong Dios kanato. Sumo na ang shield ready to war. Kita nato nga daghang na nakita ang kaisog sa presidente sa Ukraine kay wa gid siya moatras. Panakabalo sila nga hinay ang ilang weapon kumpara sa superpower sa Russia. Nga ang Russia pila ka milyon-milyon ang ilang mga sundalo, ang ilang mga high-tech nga mahinagiban. Ang Ukraine usa lamang ka gamay nga nasod. Ato makita nga kung akong gisadihan daghang mga tawo nga magtotoo sa Dios diha sa Ukraine. Kay mostly sa Russia amang usa man kini ka nasod nga komunista. Nga kabalo na ta nga kung ang komunista uban pa niya na ateista, mga katawhan nga walay pagsalig sa Dios. Dili po tanan kay naapay Christian sa Russia, pero ang dominant nga ato makita. Apan king kita nga nagasalig sa Dios, ikaw nga nagatuo sa Dios, ikaw nga naa sa Dios, wala ka man sa Ukraine karon, wala ka man moabil og gubat, pero naay adlaw-adlaw natong gubat. Naay adlaw-adlaw nga temptasyon, naay adlaw-adlaw nga kagutom, naay adlaw-adlaw nga pagsulay, naay adlaw-adlaw nga mga kasakit nga atong magian nga usahay mingon ta, Ginoo, kaya ko ba kini? Kaya ko pa ba kini? Makaya nato kana kung duulon nato ang Dios, kung saligan nato atong Ginoong Hesukristo, kung atong ihatag kaniya ang atong kinabuhi ug gamiton nato ang iyang ihatag nga hinagiban. Kay naa kita sa intense nga pakig-away. Kaya ang atong mga kaaway gingon pa diri. Gingon diri sa pulong sa Dios kaya atong mga kaaway makita nato makasukol kita batok sa malimbungong mga buhat sa yawa. Tagaan kita gahom sa Ginoo, tagaan kita niya proteksyon kay ang yawa nasa malimbungon. Tricks, tactics nga muguba sa atong kinabuhi. Tagaan ta niya kahadlok, tagaan ta niya og mga kabalaka nga mawalan ta og pagsalig sa Dios ug mahitabo nga mas pilion nato ang kadautan. Kay gusto mo guna sa yawa, ang direksyon gid sa yawa impierno. Sa tinuod ana, ang impierno para ra gina sa yawa, para ra gina sa tanas ni Lucifer nga nirebilde sa Ginoo ug sa yaang mga demonyo o mga fallen angels. Kaya na may mga anghel sa Dios na si Gabriel, sila ni Miguel, nga sila tong mga anghel nga mo-protect kanato, the angels of the Lord. Muna nga, doon na ginasip pakig-away until dinhi sa gahom sa yawa, no devil tricks,
Makasukol kita sa gahom. Ang unsa-unsa ang hinagiban sa Dios para makasukol kita. Kay wala kita makibatok o makipag-away sa unod o dugo. So makita na doon nga ang demonyo, ang gahom sa yawa, muposes siya sa usa ka leader. Muposes siya sa usa ka leader para mubuhat og dautan. Kung dili nakigbatok kita sa daotang espirituhanong gahom sa kangit-ngit. The evil forces sa kangit-ngit sa enemy. Sa mga pangulo nga naa sa gahom o sa daotang gahom nga nagmando nining kalibutana sa kangit-ngit. Nagamando, makakuha ka nimo kapanimbadok ng balahibo. Makakuha nimo nga naa giday na siya. Kung may kong kagana na ay mga mutawag kagana mga espiritu, pareha na may mutawag-tawag atong mga namatay na o mga nakuan, may igsoon. Likayan ginato na kay gamito na siya sa daotan. Gamiton tong mga mahal ko sa kinabuhi, ila atong gamiton nilang nawong kay gayon pa din sa Biblia nga si Satanas pwede siyang musina sa pinaka maayong anghel. Isinahon niya ang image. Sinahon niya. Aron nga malingla kita, maguba kita. Muna nga, karon unsa may hinungdan gamiton sa yawa. Gamiton niya ang garbo, ang pride. Para nga makahimog dautan ang tao. Muna, gamiton niya ang kwarta, ang money. Lab pakahigugma sa bahandi. Dahang kayong mga tao nga mupatay, magpakamatay, maghikog mangkurap. Tungod kay paghigugma sa kwarta nga gigamit sa demonyo. Iyahanlan nato ang kwarta, pero dili ka na nato gamiton sa mga kadautan. Sunod, tinini ang tentasyon sa babae o sa lalaki. Kanang makapangabit ka o makabuhat ka o ma-sexual nga mga immoral, nga magguba ang ato ang reputasyon, ang atong kinabuhi. Gamiton ka na sa yawa sexually, ang mga buhat nga mga makaguba. Ang ikaupat, pagkahigugma sa gahom o power. Kung ang tao higugma na sa power sa gahom, dili na siya munaog, mahimo na siyang dictator, ug mukuman na siya ug mupatay og laghang makatawan. Kita nato na sa history sa nahitabo sa Second World War kang Hitler. Ni patay sa daghang kayong mga Diyos o mga katawan. Sa panahon sa Japan, gustong i-expand ang ilang empire. Karon makita na po nato nining kahigayunan karon sa Moscow sa usa ka presidente karon nga may sugo na si Putin nag-ingon nga mo kabot na po. Atong iampo nga kisuunan kay kung moabot mangaling ng gubat o ma-ignite ang Amerika dili ang nasod ug ubang makanasuran, unsa na lang mahitabo. Pero naay Dios nga atong proteksyon, naay Ginoo nga mahatag nato hinagiban. Ayngon sa Ginoo aduna gayoy paglaom, aduna gayoy gahom nga atong Ginoo ang atong maangkon. Kay mismo ang Ginoo ningon buhi man kita o patay, iya kita kay Kristo, iya kita sa Ginoo Kristo nga namatay sa cross. Muna gingon dinhi nga ingon sa pulong sa Ginoo, busa dad-an ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios kay inig abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway nga walay pagsibog ug pag-undang hangtod sa katapusan. Makasukol kita sa atong kaaway. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran, ingon nga bakos. Natin to, ang kamatuoran, usa man kamatuoran? Kamatuoran sa pulong sa Ginoo, kamatuoran nga si Kristo. Ningon si Kristo, ako ang kamatuoran ug dalan ug kinabuhi. Sa Juan 14:6 nato makita, gamito nato ang kamatuoran kung unsa ang naa sa matuod, unsa ang pagkamatarong, gamito nato kana nga bakos. Dili nato biyaan ang kamatuoran sa bakak. Kinahanglan kung unsa ang naa sa kamatuoran sa pulong sa Dios, pambarugan nato ato kanang hawiran og sandigan. Mao kana ang ingon ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon sa Episo ug kanato karon. Ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa inyong dughan. Padayon nato ang pagkamatarong righteousness, ang pagkamatarong tulid nga kinabuhi. Pagpanghita
sa kinabuhing matarong. Oo, kisa may perpekto nato. Bisan pag-apply do nato, perpekto ang atong ngalan, ug ato pong apelido na itawo, iyang ngalan perpekto, ang iyang apelido masalay pon. Okay, wala man yang may perfect. Walay perpekto ka nato, nagapasabot nga nanginahanglan kita sa Dios, nga itong makita mga kaigsuunan, mga mahal ko mga kaigsuunan, nga ang pagkamatarong, pagkinabuhing tulid, uyon sa kabuton sa Ginoo, sa plano sa Ginoo, ato ka ng pangitaon. Kay mao kanay sa lipod sa atong kinabuhi. Di ba? Giingon sa Biblia nga ang taong matarong, kapito man siya matumba o kapulo man, makabangon siya kay siya matarong nga tao. Ang dalan sa matarong subay sa kinabuhi. Makita nato sa sulat ni Haring David sa Salmo nga sa Juan 1 nga ingon nga bulahan ang tao nga wala maglakaw sa gahom sa kangitngit. Kay sama siya sa usakat tubig sa sapa nga siya dili gayud maunsa nga ang siya usa ka kahoy nga nitubo daplin sa sapa. Nga moabot man ang mga bagyo, mga unos, problema, makabarug siya. Ingon ana mga kaisunan, asa man kamo karon nga gidasig ko kamo. Kung ikaw aduna may YouTube channel po di mo gipaningkamutan nga mo grow. Dili nato saligan ka na, kay temporary na tanan saligan nato ang pagkamatarong. Kay sa lipod ka na, proteksyon ka na sa atong kinabuhi. Gingon pa dinhi ang pagkamatarong maoy atong sa lipod sa dugan ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait nga inyong sapatos. Nganong nagawali man ako, nganong niya makaroon sa akong YouTube channel, nakakita man kaani ron asa ka man, nganong man ginasinggit ko kana, kay mao kanay sapatos nato, nga isangyaw nato ang gugma sa Ginoong Jesucristo. Ato Ginoong Jesucristo namatay, gilubong og katulo ka adlaw na banhaw. Nga mao kana ang maayong balita nga atong ginasangyaw nga aron nga maabot sa mga katawhan, makaangkon sila sa sapatos. That is as shoes. Dad kanunay ang inyong pagtuo sa nga taming aron inigpana sa mga nag-udyong nga pana nga nagsiga nga ipana kanato o kaninyo sa yawa mapalong kana. Dal-o nato ang atong pagtuo. Shield, protection, pagtuo. Ang pagtuo nato sa Dios. Unsa ang pagtuo? Pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Di ba? Nakaroon mo sa panahon nga si atong Ginoong Jesucristo nabanhaw. Nabanhaw siya. Apan niingon si Tomas, dili ko mutuo kung dili na ako mahikap ang lansangan sa kamot. Diha sa kamot sa ni Kristo, atong Ginoong Kristo, og makahikap ang akong tudlo sa kilid, sa giagian, sa samad, o sa dinunggaban, diha kay Kristo, kay Jesus. Apan ipakita si Kristo, ang itong Ginoong Kristo, kay Tomas. Nakurat si Tomas ningon siya, Ginoo, o akong Dios. Ana siya. Ningon si Kristo, atong Ginoo, karon Tomas, ihawid ang imong kamot, ihikap ng imong kamot sa akong samad, sa akong kamot o sa akong kilid. Iluhod si Tomas. Niingon atong Ginoong Kristo, bulahan kamo nga bisan kamo wala makakita apan nituo kamo. Kay kana ang pagtuo, ang pagsalig sa mga butang nga dili nato makita. Kita mga kaigsuunan, puro kita what to see is to believe. Kung unsa atong makita, maulang atong tuhuan. Mahimo natong mabugal-bugalan ang Dios. Dili nato matagaan o pasidungog ang Dios kay puro lamang kita sa mga material nga butang. Apan dawaton man nato o sa dili, moabot gayud kita sa kamatayon. Moabot kita sa katapusan. Mao na nga kinahanglan natong gamiton ang atong pagtuo, isip o usa ka taming kay kung sa mga panahon nga mopana na ang yawa, yatang panahon sa mga problema, kaguol, kahadlok, kalisdanan.
Duna kita pagtuo nga makabarog. Ang example liana si Job nga usa ka tawo nga tanan gisulihan sa yawa gitintal sa yawa og gikuha nan kaniya. Apan si Job wala gayud muhunong sa iyang pagsalig, sa iyang pagtuo sa Dios og tanan nga nawala kaniya na ibalik ngadto kay Job. Ingon ana kita nga dunay pagsalig sa Ginoo. Dunay up, then dunay down sa tong kinabuhi. Apan dili kita mapildi kay kauban nato ang Dios. Apan ang tawo nga way pagsalig sa Ginoo, ang iyang paglawom, ang iyang pagsalig, ang iyang pagtuo dinhi lamang sa yuta o sa kalibutan, tanan pagmawala na, sakit na kayo ang tanan. Wala na. That's all. That's all. Wala na. Apan kita, nagatan-aw kita sa mga bahandi agiandam sa Dios kanato. Agiandam sa Ginoo sa tuang kinabuhi, mga mahal kong mga kaigsuonan. Gingon pa dinhi, ikalo ninyo ang kaluwasan. Ingon nga panalipod sa inyong ulo. Helmet, kaluwasan, atong proteksyon, di ba? Kung magsakay ka, adahan kay aksidente og motor, tungod kay waya mo helmet. Kay mga aksidente, labi na diha sa Pilipinas, sa ato nga kinahanglan kumplituhon ginimo ang imong proteksyon, na kay helmet, na kay sapatos. So, ang helmet, ang kaluwasan. Asa to makita ang kaluwasan? Sa tuang Ginoong Hesukristo. Siya ang manluluwas nga nianhi sa kalibutan. Diba sa Juan 3:16? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Gihatag niya ang iyang bugtong anak, kinsa katong motuo sa iyang bugtong anak, dili silutan, kundi makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Ang kaluwasan o salvation, gasa kana sa Dios. Libre nga gasa. Gibuhat sa Ginoong Hesukristo ang kamatayon dito sa cross aron kita lukaton, aron kita maluwas. Ug sa dihang atong dawaton si Kristo nga atong maluluwas, atong Dios sa atong kinabuhi, aduna kay kaluwasan. Kisay nagluwas? Si Kristo. Dili si pastor, dili si padre, dili si bishop, dili kung kinsa man nga ngalan nato sa atong simbahan atong ginakaawayan o ang relihiyon nga atong ginaawayan. Dili kana, kung dili ang atong Ginoong Hesukristo mismo ang magahatag pinaagi sa gahom sa Espiritu sa atong langit ng amahan nga Dios, muhatag ka natong kaluwasan sa gibuhat sa Ginoong Hesukristo. Ug sa atong madawat na mao kana ang ato ang helmet. Bito nato kana nga proteksyon kanato aron kita makapildi sa pakig-away. Ingon din diri, manalipod, gamitan ninyo ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu. Ingon nga espada, pulong sa Dios. Unsa ang ato ang espada? Panalipod atong hinagiban, ang atong M23, ang atong Armalite, mao kini ang pulong sa Ginoo. Di na ka kinahanglan armas pa. This is our weapon. Mao kini atong protection, ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios nga hait nga mosamad sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga dunay gahom sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo nga mobag-o daghang kaayong mga libro nga imong mabasa. Libro sa fitness, sa ang pagpadako ang muscles, mag-build og kanang abs, unsaon pagpasiksi, unsaon nga dili ka matigulang, looking younger, and unsa pa nga mga makita nato, mga igsuonan, daghang kayo na. Unsaon nga, to become billionaire, to be successful sa ato ang mga negosyo, daghang kay mga libro nga imong mabasa. Apan ang pulong sa Dios nag-inusara. Kay kining pulong nga Biblia, kung imo kining pagabasahon, pinaagi sa gahom sa Espiritu, bag-uhon ang imong kinabuhi. Samaran ng imong kasing-kasing, tangtangon ng mga kadautan. Muna usa siya ka espada nga modulot sa espirituhanong kinabuhi sa tao. Dili ka na ma-explain. Ug dinhi pud ako na bag-o. Kung wala ang pulong sa Dios, wala na ko giya, guba na akong kinabuhi. Niadtong niaging adlaw, down ko kay dunay mga makapadiscourage sa atong kinabuhi.
Makaana ta nga mo ba kini trabaho kung sa man kini murag naidaghang nga yung mga discouragement ba sa tuwang kinabuhi. Ablihan ako ko, Lord, speak to me, Lord. Sultiya ako, Ginoo, pinaagi sa imong pulong. Kabalo ka, pag tanaw na ako sa kong phone, sa smartphone, sa Gateway Bible, kung download niyo na, mahatag man na sa mga verse kada higayon. Pag open ako sa akong Gateway Bible, ang verse dito, Joshua 1:9. Sa ingon dito, nga, di ba, gisultihan ko ikaw, ingon ng Diyos, nga dili ikaw mahadlok, dili ikaw ma-discourage. Ayaw ka balaka, hadlok. Kaya naa, gauban ako kanimo. Pagkaaning do, di ba? Magungog nimo nga inung ka sa pulong sa Dios dili ka ma-discourage kay ako magauban kanimo pagkaninduta bisan asa kita paingon ubanan kita giyahan kita sa Ginoo sa mga panahon kay ang pulong sa Dios mao ang atong espada batok sa atong kaaway. Ug giingon pa dinhi mga kaisunan buhata 18 mao kini ang gi-conclude ni Apostol Pablo minaw ta. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo, paghanyo, pangaliupo kanunay pinaagi sa Espiritu Santo. Tungod niini, pagbantay kamo og lahutay gayud. Pag-ampo kanunay sa tibuok katawhan sa Dios. Mga kaisunan, pag-ampo sa katapusan ang atong katapusang hinagiban. Dili nato mabasta-basta ang pag-ampo. Kay kanang pag-ampo mo kanay ultimate weapon nga atong gihawiran. Kung mga igsunan, iampo nato ang atong pamilya. Iampo ang imong kinabuhi. Iampo. Niyong kausaw, miniyo ko pag-ampo. Simple lang kayo. Sultiya lang ang Diyos kung ustong naas imong kasing-kasing. Isulti sa Ginoo. Isulti niya sama ka ng pagsulti ka sa imong amahan, sa imong inahan, o kinsa man. Ihilak sa Ginoo, pangaliw po paghanyo. Muna ingon ng uban ang pag-ampo acts na A-C-T-S. Acts. Una, adoration, dayigon mo ang Dios. Ginoo, gisimba, gidaig ko ikaw. Pasalamat. Muna nga ang kuan combination sa pasalamat. Pusad before ang pasalamat, ang C, confession. Maayo nga pasaylo sa sala nimo, sa sala nato, sa may nakasala ka nato, pasaylo nato sa confession. May ta pasaylo sa Ginoo. Muna confession. Ani katulo, mao nang T, thanksgiving. Pasalamatan ta ang Dios sa tanan nga mga nahitabo sa kinabuhi. And then katapusan, mao nang supplication. Muhangyo ka, mangayo ka sa Ginoo, mangayo kag tabang. And that's the ultimate weapon. Remember, my friend, mga igsunan, gamita ang hinagiban sa Dios. Kay naa kita sa gubat, sa matag yugto, matag minuto sa atong kinabuhi. Ang atong kaaway, dili unod, udugo, o sa lawas o makita, apan sigahom sa kagitngit, nga muposesya ug mugamit ug mga katawhan iposisan niya. Hinaot ko nga dili kita maposisan sa demonyo sa kadautan. Kung dili maposisan kita sa pulong sa Ginoo, nga gamiton kitang kamot, mata, baba, hinagiban o instrumento sa Dios para sa paghatod sa mga pulong nini mangit-ngit nga kalibutan. Dalaygon ang Dios sa mga pulong magampo kita. Ginoong Diyos, salamat nga ikaw ang among proteksyon. Salamat nga aduna kami kaluwasan gikan kanimo Ginoo. Gisalig namo among kinabuhi kalag espiritu sa imo kaayo pagmahal ka namo. Salamat Ginoo, mahal ka namo. Amen.